Atong i-welcome si Sister Flor MPS. Maayong hapon po sa inyong tanan. Ako di ay si Sister Ana Flor Pamaklawan Padaw, gikan sa Missionaries of Our Lady of Perpetual Help, o mas kilala nga MPS. There is a saying, be careful what you pray for because you might just get it. Pero sa akong journey, nakatunan ako ang mas deeper truth. Be ready for what you pray for. When God answers, it may not be what you expect, but it will always be more than you dreamed. Sa akong pagkabata, simple ra kaayo ang akong pangandoy, makatapos og eskwela og makatabang sa akong pamilya. Kada gabi nagaingon ko sa Ginoo, Lord, I offer you my life. Kung gusto nimo nga mag-alagad ko nimo, matuman unta ang imong kabubuton. Dili ang akong gusto. Wala ko kabalo nga kana nga pag-ampo, mauna di ay ang sinugdanan sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Pag-abot nako sa college, nakabantay ko sa kalipay sa mga madre. Dili lang ordinaryo nga kalipay, murag na ay kainit, murag na ay tingog sa kasing-kasing nga nag-ingon, mauni ang tawag. Pero dili sayon. Ikaduhang anak ko sa 7 ka magsuon, og sa sinugdanan, wala mo sugot akong mama nga musulod ko sa relihiyosong kinabuhi. Nasakitan ko ato nga time kay excited kaayo ko nga musulod sa pagkamadre. Gisulay ko pagbiya sa tawag sa Ginoo. Bisan ana, asa ko paingon, murag nagasunod gihapon siya. Makita ko permi ang hulagway sa inahan sa kanunayng panabang, sa TV, sa simbahan, sa mga balay, kung asa ko muadto. Ug matag higayon nga makita ko siya, mubalik ang kahidlaw ug kalipay sa akong kasing-kasing. Didto nasabtan nako, dili di ay ko makadagan gikan sa tawag sa Ginoo. Hangtod sa usa ka adlaw, nakahukom ko nga musulti og oo. Gisulti ko sa akong ginikanan og miingon ang akong papa, anak, kung maugyod ni ang gusto sa Ginoo para nimo, naara ang akong pag-ampo. Pagkadungog nako ato murag natangtang ang tanan nakong kahadlok, nasayod ko nga kung ang Ginoo ang nagtawag, adunay kalinaw og tinuod nga kalipay, bisan lisod ang dalan. Karon isip usa ka madre, makasulti ko, bisan lisod ang dalan, kadunay adunay grasya. Bisan lisod ang krus, naa ang kalipay nga dili ikatandi. Ang kalipay sa pagsabot nga naa ka sa dapit nga gusto sa Ginoo para nimo. Busa sa mga kabatan-unan nga ania karon, kung karon makadungog kamo sa tingog sa Ginoo, ayaw patig-a ang inyong kasing-kasing, sama sa giingon ni Pope Francis. There, young youth, do not bury your talents, do not be afraid to dream of great things. Og ingon ni Pope Benedict XVI, you were not made for comfort, you were made for greatness. Kung dili karon, kanusa, kung dili ikaw, kinsa pa man. Og para pod sa mga ginikanan, nga ania karon, tabangi ang inyong mga anak nga makita nila ang dalan padulong kay Kristo. Suportahi sila sa ilang pangandoy og pagtuo. Ayaw kahadlok nga tugutan sila nga sundon ang tawag sa Ginoo, kay kung siya ang nag-uban, dili sila mabiyaan. Ang Ginoo naghulatra, tingali karon na ang panahon nga tubagon nimo ang iyang tawag. Ayaw kahadlok, kay kung ang Ginoo ang nagtawag, siya usab ang mag-uban kanimo.
Daghang salamat kaayo o katong mga interesado na apo tay booth dito sa gawas onya pagkahuman sa misa pwede mo mangadto mag-asa mga sisters of brother. Thank you po. God. Sa